Jesus Christ. Yes, tinuod na igsoon. Okay, bueno na tay caller ato sandawaton ang atong caller. Go ahead, caller. Padayon sa imong pangutana. Pastor, Oh, go. ato ikuha na imong gisgutan karon ba? Mhm. Larawan, unsa man gid ang dagway sa Ginoo, Pastor? Okay, unsa gyud gitawag natog dagagway sa Ginoo? Okay, gusto gyud ka mahibaloon sa dagway sa Ginoo igsoon? Niya ang dagway sa Ginoo sa mula sa gisgutan sa balaan nga kasulatan, okay? Dinhita sa kapitulo 1 sa bersikulo 18. Wala pa gyud tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga anaa sa sabakan samahan kini siya mao ang nagpaila kaniya na kumingon ko nga mao ning dagway sa Dios. Unyang Biblia nagingon nga wa pay nakakita sa Dios. Mahimo kung baka ako igsoon. Ang Biblia nagingon wa pay nakakita sa Dios gawas anak. Pastor, Go. basa sa Isaiah 53:2. Unsa may imong puntuan ang Isaias 43:2? Naada yang dagway, Pastor, makita unsay yang surat. So sa ato pa naadiha ang kataas iyang ilong. Kataas sa iyang kilay, ana, mo ba na kay dagway ko na nga tong gisgutan. Ato basahon ng imong 43 sa Isaias 43:2. Sa diha nga ikaw magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo. Sa mga kasapaan kini dili magalapaw kanimo, sa diha nga ikaw magalakaw latas sa kalayo, ikaw dili masunog ni ang kalayo mo sila ob diha kanimo. Isaias 43 bersikulo 2. No, Oh. 53:2. 53 mga pag-antos. 53:2. Hindi nasakit siya, nagisgot siya, nya dili siya gwapo, di ba? Mo man gisgutan dire. Nagyon dire, kay siya mitubo sa iyang atubangan ingon sa usa ka linghod nga tanom. Og ingon sa usa ka gamot, gikan sa usa ka mamalang yuta, siya walay panagway ni kaanyag. Tinuod na siya. Pero ang iyong pangutana magulo sa iyang dagway. May kag dagway igsoon, meaning na ilong, na mata. Ingo lang siya nag-summarize nga dili siya gwapo sama sa atong ginahuna. Na kung yung kag dili siya gwapo sama sa atong ginahuna, daghang baya mga dili sa gwapo nga diin na itaas og ilong, dili gwapo, na imubog ilong, dili gwapo, nagadepende sa shape sa panagway. So mo bitaw akong gibasa ganina ang Juan 1:18, wala pay nakakita sa Dios gawas sa anak. So ginagway lang bilang kasulatan nga walay katahom nga makita nimo kang Jesus Christ. Kay si Jesus Christ is humble. Di siya gusto nga simbahon ang iyang barog, dili simbahon ang iyang kagwapo, kundi imo siyang simbahon ang iyang kinatibuk-an.